Maayong buntag mga bata. Kumusta mo? Malipayon ba ang tanan karon? Maminaw ang tanan sa atong bagong leksyon karon, okay? Okay. Kinsa diri ang buutan sa balay kanang motabang sa iyang magpapapagpanglimpyo. Kinsa diri ang nagahugas og plato be? Okay, very good. Ug karon, before ta moadto sa ato ang leksyon, aduna ako ipakita nga video kaninyo mahitungod sa kung unsa ka importante si mama, si papa, si ate o si kuya sa atong balay, no? Kung unsa ka importante ang pamilya sulod sa panimalay. Si ato ning tan-awon, okay? Okay. Okay, nakita nato ang video, di ba? Importante si mama ag si papa, si ate o si kuya sa panimalay nga magtinabangay. Okay, nakita ninyo di ba ang video? Og karon, akong i-introduce sa inyo, iingon sa inyo ang atong leksyon karon nga kabuntagon. Kini ang Quarter 1, Module 7, sa edukasyon sa pagpapakatao, panimalay ko, alagaran ko. Kini nga module, nag-andam og mga buluhaton nga makatabang kanimo aron ipakita ang gustong pagsubay sa mga panudlo o pahinumdom nga gipatuman sulod sa panimalay. Pagkahuman niining module, ikaw gilauman nga una, nailhan ang mga kaapuhan sulod sa panimalay. Kaduha, nailhan ang kabililhon sa pagbaton og limpyo nga panimalay. Og ikatulo, nahatag ang kabililhon sa pagtinabangay sa buluhaton sa panimalay. Atong sulayan, butangi og check kung ang pahayag nagpakitag pagtinabangay sa buluhaton sa panimalay. Ekes kung wala. Isulat sa badlist ang hustong tubag. Isulat kini sa iyong notebook o papel. Una, gitabangan ni ate anin ang iyang mama sa pag-andam sa ilang pamahaw. Ikaduha, mutago si June kung suguon siya sa iyang papa. Ikatulo, pagmata ni Lisa, hipuson dayon niya ang iyang higdaanan. Ug ikaapat, nang lampaso sa salog si Dino aron dili maglisod iyang pagpanglimpyo. Ug ikalima, nasuko si Ate Isabela kay gisugo siya sa iyang nanay nga manglabas sa ilang mga sinina. Akong tan-awon ang inyong tubag kung tama ba? Tama! Very good!
kasabot gid sila. Okay. Karon dirita sa atong mahimo nga leksyon. Panimalay ko, alagaran ko. Ang atong panimalay, maoy atong puy-an kung gikan kita sa gawas, unya mosulod, aron himuon ang nagkalain-laing buluhaton. Mahinungdanon nga ipabilin nato ang kalimpyo ug kahapsay niini. Atong basahon karon kung unsa ang storya sa pag-atiman sa panimalay. Ang pamilya Kaas nagpuyo sa barangay Tibalog. Gibahin-bahin ang ilang mga tulumanon sa ilang gamay nga panimalay. Si Mama Risa ang nanilhig og nanglimpyo sa sulod o gawas sa balay. Si Ate Ara ay naghugas og plato o naghanay sa higdaanan. Si Kuya Peter ang nagpasinaw sa salog o nilabay sa basura. Si Papa Val ang namubo sa mga tanom o nagpaanindot sa palibot nila. Tungod sa pagtinabangay ug paghiusa, nahimong dali alang kanila ang buluhaton sa panimalay. Maong malipayon og hapsay ang panag-uban sa pamilya Kaas sa ilang hapsay og limpyong panimalay. Inyo bang nasabtan ang storya mga bata? Very good! O karon, kung inyong nasabtan, sige, ato ning balikan kadtong storya may tungod sa pag-atiman sa panimalay. Og tubagon ninyo ang mosunod nga mga pangutana. Og isulat kini sa papel. Una, sa imong kabahin, unsaon nga mamahimong dali ang pagbuhat sa buluhaton sa panimalay? Kaduha, sa unsang paagi ka makatabang sa mga buluhaton sa panimalay? Ikatulo, sa unsang paagi mamahimong magpabilin ang kahapsay o ganindot sa palibot sa inyong panimalay? Ikaapat, unsaon ni ate pagpabiling limpyo ang kusina ug mga suok sa panimalay? Ug ang ikalima, nganong kinahanglan nilang ipabilin ang kalimpyo ug kahapsay sa ilang panimalay? Akong tan-awon ang inyong tubag. Kung tama ba kini? Tama! Very good! Naminaw gid ay ning mga bataan ni. Very good kaayo. Okay, sunod. Nindot magpuyo sa usa ka panimalay nga perming limpyo. Agree mo ana? Panang perming limpyo o hapsay? Okay, very good. Aron magpabilin ang kalimpyo o kahapsay niini, kinahanglan ang pagtinabangay sa matag sakop sa pamilya sa paghimo sa mga buluhaton. Okay, sige, kinsa may nagakabo og tubig diri be sa ilang balay? Ay, very good. Ang nagatabang og laba kay mama. Oh, very good. So, mga buutan gyud ay akong mga estudyante karon. Okay. Mao ni ang mga buluhaton sa pag-atiman sa panimalay. Kay atong tan-awon ha. Pagpanilhig. Kinsa tigpanilhig diri? Okay, very good. Kay tigpanilhig gyud ay. Sunod, kinsay tigpanghugas og plato? Si ate gyapon, tigpanghugas og plato. Very good si ate. Ikatulo, kinsay nagahipos og higdaanan? Si kuya. Yehe, tigpanghipos si kuya. Very good si kuya. Ikaapat, pagpasinaw sa salog. Kanang maglampaso sa salog. Kinsay tiglampaso sa salog diri? Ay, very good po. Si kuya gina, no? Si kuya gina ang tigpag lampaso sa salog. Paglabay sa basura, kinsay tiglabay sa basura. Basin asa ra pud ipanglabay ang basura ha. Ilabay ang basura sa tama nga labayanan.
Okay, very good ang mga bata. Tama kaayo ni ako mga bata. Buutan jud kaayo sila. Pag pamupo sa mga tanom, kanang pag-trim, kanang guntingan ang mga tanom. Si inyong papa pamubo sa tanom. Okay. Pagpaninod sa lataran, kanang pagpananom og bulak, tapos kanang pangwalis, kanang limpyo kanang hapse ang lataran. Si ate, no? Si ate. Very good. Palakpakan. Okay. Salamat kay ang mga bata. Limpyado o limpyada gyud ni ako ang mga estudyante. Karon atong susihon. Okay, susihon nato. Susiha ang insaktong paggamit sa kada butang. Isulat sa badlis ang letra sa inyong tubag. Isulat kini sa inyong papel or inyong notebook. Okay. Atong tan-aw na. Silhig lanot. Unsa man ni siya? Pangtrapo sa mga gamit, labayanan og mga basura, panglimpyo sa plato o guban pa, panglimpyo sa abog o hugaw sulod sa balay, panglimpyo sa mga layang dahon o ubang hiposonan sa nataran. Okay, tama! Okay. Ang silhig nga lanot, ginagamit siya sa paglimpyo sa mga abog, sulod sa balay. Very good. Ikaduha, ang trapo. Unsay kuan sa trapo? Ang trapo kay pangtrapo sa mga gamit, no? Sunod, basurahan. Ang basurahan kay labayanan siya sa mga basura. Sunod, number 4, dishwashing soap. Kanang dishwashing soap ba kanang panghugas sa plato? Very good. No, panglimpyo sa plato, uban pa, letter C. Sunod, silhig tukog. Kinsa nagasilig diri, ikabalo gid aning silig tukog. Very good. Panglimpyo sa mga layang dahon o uban pang hiposon sa nataran. Yes, tama tanan. Okay, very good. Atong tan-awon karon. Atong buhaton. Ano na kitay buluhaton? Okay? Isulat ang husto sa badlis kung insakto ang gipakita sa pahayag ug dili husto kung sayop kini. Isulat ang imong tubag sa papel or sa notebook, sa inyong kwaderno. Okay. Sige, ato ang answer na. Akong tan-awon sa inyong papel or notebook. Okay. Sige, ako ang i-check, be. Number 1. Magkatag-katag sa sulod sa balay. Dili husto. Tama! Dili husto. Kay kinahanglan limpyo ang balay. Okay. Ikaduha, mutabang kang mama sa pagluto o pagkaon. Husto o dili husto? Very good! Husto! Ikatulo, dili mo lihok sa panimalay kung dili sugoon. Husto o dili husto? Tama! Dili husto! Number 4, masuko kung palimpyuhon sa balay. Kasi masuko diri kung palimpyuhon sa balay, be? Okay, dili husto. Number 5, makigtambayayong sa miyembro sa pamilya sa pagpanglimpyo aron hapsay ang panimalay. Makipagtambayayong pasabot, magtabang sa buluhaton. Tama, husto. Mga bright gid ni ako mga estudyante da. Okay. Nasabtan ba nato mga bata nga kinahanglan ta nga mutabang sa buluhaton sa panimalay? Nga mutabang kang mama sulod sa balay, mutabang pud kay papa.
Kaya mga buutan nga mga bata, mutabang na sila sa ilang ginikanan. Aron hapsay ang panimalay or hapsay ang pagpuyo. Okay, sige. Diri na ta sa atong buluhaton. Ato ni siyang ansiran. Basaha og sutaa kung asa ang nagpakita og hustong pamaagi sa pag-atiman sa panimalay. Isulat sa notebook o papel ang letra sa imong napili nga tubag. Sige. Okay, tama tanan. Very good. Tama tanan ang answer. Wow. Okay, timan ikini. Nindot sa atong pananaw ang panimalay nga kanunay limpyo og hapsay. Nasabtan mga bata? Okay, very good. Nasabtan gid nila. So karon motabang na ka mamagkampapa sa pagpanglimpyo sa balay ha. Kay importante nga hapsay ang atong panimalay para kung naatay mga bisita makaingon, hala, kahapsay sa ilang balay, siguro ning tabang ning mga bataan ni. Sa inaanak no, dapat nato na ang timan-an. Unsa gani to ang atong timan-an? Very good. Nga mutabang sa buluhaton sa panimalay. Okay. Then, aduna pa tayo dugang ang mga buluhaton. Ipakita ang buluhaton nga imong nahimo sa inyong panimalay. Pakita sa kuha, pakita kay teacher. Isulat ang tubag sa badlist diha sa imong notebook o papel. Adunay buluhaton kung sa imong ginabuhat, unsa imong gibuhat na gamit or unsa imong gigamit sa buluhaton dito sa inyong panimalay o kapila kini angay nga buhaton. Okay, mao ni sa mga dugang nga buluhaton na nga atong ansiran sa balay. Salamat sa pagpaminaw sa atong leksyon. Nakuha ba nato ang atong leksyon karon? Unsa ganito? Nga ang panimalay, ang atong panimalay, atong alagaran. Okay? Para hapsay. Ako si Teacher Jessimy, ang inyong teacher na gwapa.